Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eman to na ipunggulilan tanong so okito kita kapagabdas mi alu sa hadith Rasulullah sallallahu katawan tanong aging kay kapagabdas na daalawan yan na mala ibalas sa iko mga simba inunta na paminto anaya gunsi ayaw mga simba tanong lagi do sambayang tanong. Di katari masuk sambayang tanong uda abdas tanong sa lagi daging utaki alawin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith yan. La salata liman wala wudu'a lahu. Dati gina sambayang o tao ada abdas yan. Ay maknanya na ditirimaan so sambayang o manusia ada abdas yan. So kailangan na makanal tanong agyang ka abdas ka an matarima agyang ko mga sambayang tanong. So katiman to agyang ka sa tanong sang kay agiripot tanong pag na dadabitan na apiya kapan ayam madidanga akan ang kaya kaludan udi nang kutaranaw malalawasig na kailangan ra kad naging kutuwa kain piding ka kuig kadip kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala aging uto mga papasangi kapag israf. So para katulikan tanong pipi aging kayo kita kapagabdas nami usap tanong sa kabu akin tanong sa aging kaagiripot tanong. So pagampagan ay ang pangulaulaan ka pagariyan ng Muslim naging uto peniat ka sa kapagabdas ka kagi upo na di peniat aging uto kapagabdas ka na lagi di ka buumya mangunab not counted aging uto abdas ka aging kaya niat na giyay pagampagan ay nagugi kapital ulang magalabaktan masimba aditano di ipopakarani ko Allah subhanahu wa ta'ala. So ando ni kapapniat ka bismillah ka okay. Pagimulungan tanong ya pia giyan kaya paganay kapag unabitan no salimatan no kapag unabitan no salimatan taman saya na kanaba ini paliugat kanaba ini pad ko mga fard mga paliugat agyan kaya kapag unabi salima ugin na sa ini maapad ko mga sunnah sa iko masa kapagabdas pagunaban ka sa mga talo. Okay, so pagpuunga na kapamumog na ayasun na miyaloy sa hadith Rasulullah sallam na pamumog ka araksyan so kapanginsa nga siya bupu sa giyang kuta isay sa palada na 5 pamana lagi day agira ko siya lambat na kano to para sa ngerong ka na makaisay sa to nanggiro ka siya man ikadua pangin sa kana diwang apag-usar nga sa gingon ta kapangin sa nga kagyutoy sunna. Ikatlo man saman to miya tartop. Gyutoy okit kapamumog agu kapangin sa nga. Na. Si itanop man sa gingon to kasapusa buntal. Sapu ka sa buntal nambel alima akapuruta nga sa gingon to na siya kapagpuon sa giyang ka iya poro abuntal ka giya beneng ka siya kapagpuon. Giron nga siya. Nilay niyo. Siya tanong niya unsa poro na piantag tanong siya uben nga siya ko pianak ko ya. Uben nga piantag tanong siya gyud na pud niya sa buntal giambala siya atulan pud niya sa buntal tama sa gyud kabuban siya sa baka. Na pud niya sa buntal gii. Kailangan na siya makapanagim sa poro ka gina ni pila ka mapi apart ko mga buntal. Ikadua no to. Ikatlo. Nilay tanong to. Na so kasapo sa buntal adita no main ka nakasapo sa buntal so po niya na pungiro siya saya niyan iptupris sang irong niyan ay pungiro niya saya na nga man ini tupris karo na so inosar kasi andu ini tupris kasi andu piya ka girong nga saya na marsigo to kapono to si iko ngirong ka na kailangan na may nakakanan kailangan na may nakakanan na miya katlo to siya tanong pa sa gingo to 5 na pag ginang ano pipi agyang kay 5 epon sa gyang kay mga kamarkana taman sang kaya kapusan sang kaya siko nga siya nagina ni kailangan na mabasa ka na giro ka saya panamaring kay malibet ka pipi suig napakatan-an ka sa gyang kay mga kamarka suig kay igira na pad sa karibatan sa uka pagabdas na guminiraw ka saya na giyabu iginiraw nga saya na daw na ya mapad daw na yama panadaya mabasa nada matartop sobdes ka so kailangan na magiraw nga saya tama sa ginguta kabubayan ng mga kamarka miya adwin no to ikatlo panamaringay langon miya basa diwang man giraw ka siya man panamaringap man niya mabasa langon napakatan ang ako mga kamarka agi upo na kayo ni di basa nada matartop so abdas ka ikadua ikatlo
So ayatan udan tanu sagyang kaya ikadua ikatalo na so pagampagan na so lang siya gadan tanwa gumakatalo na so pagan na ron nagyutoy paliugat. So ikadua niyan na sunat, so ikatalo niyan na sunat. Oh, na. Saya tanop man ko kasapo sa ulo. Besaan naka agyang kay alimang ka. Besaan naka. Kanaba kasi ako say ay giraw nga sa di. Besaan naka agyang kay alimang ka. Na sepo nakalangon, isa po nga sa ulong ka. Ipo nakasaya sa ginga paganeron na pagpus na ka sa ginga iya laga sa ulo na pakakasuin na ka. Pakakasuin na ka ini orian yan giya ambel at tinuro ka na siya sa suldatang ilang ka nagiya ambel amam alimang ka na siya sa likudatang ilang ka ha? Kauto. May ilita no. Giya na sa sulid, giya na sa likod aging ambel tangilan na kailangan na may nakatatanong na makaisay sabu kana ba makatalo makaisay sabu so kasapo sa ulo na siya tanong masaski ha okay so pagpunta no sa ski na siya nga pagpuni sa gyang kay mga kamarka kapag pagudulan na isa ha dua na siya nga pagpusa sa gyang gaya tulan nga siya anto na ini buko-buko okay telo. Puna maringay mabasa ka langon. Na, siap masa diwang. Siya tanong masa diwang. Na, siap mang mga kamartano. Isa. Dua. Na, makatanong mambu. Telo. Na, mielain ka. Aging utao kit akapagabdas. Orian yan. Nambatian ka sumya aloy. Sa hadith. Lagi yung muta asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nagu ini sumpatono Tirmidzi siku hadithian Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.